surprise. Wala taron sa sulod sa usa ka building. Naataron sa plaza kay for a change, di ba? Para murag luag-luag ra pod Brad Danny o Brad JQ. And by the way, salamat doon, no, Brad Danny o Brad JQ sa inyong pagtunga sa ato ang program, regular program, ang Standpoint. So sa di pa ta magsugod, atong angyoon si Jeffrey Quillosa sa pagpangulo sa Pangadji. Sa alam sa mahal, sa anak, sa Espiritu Santo, Amen. Hindi ka naman mahal, kaya nasa karong ngayon. Ang tapo, kami ng tulong karon, sa Discord, kaya mo programa, Standpoint. Kanya, salamat sa kami, sa mga tao ka, tanaw karon. Ay nga ito mo, naging among karong pakisulitan, may tumot sa mga pulong, mo tubok sa mga kasing-kasing, sa mga kusap. Kanya, kasi kini mapamig ka sa uban. Ini ka nang ginawa ang kapangilig. Pasalamatan, kaya sa ngalan ni Kristo, ang Diyos, at sa panapang sa mga Virgin, o sa panamakangol at mga santo sa langit. Amen. Ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Alright, sa di pa ta magsugod, ngayon tao, kung pasiunang pulong, ikan, sugdan na to kang Jeffrey Quillosa. At isang salamat, Brad Jong. Sa di pa rin tayo mga tusunan, mga tusunan, ato sa pangmakahon, ang atong mga tusunan, mga idol, na magatubuhan sa isipon, makatang na yung atong manon Standpoint. Kanya, may papaminaw dahil, pagtanaw sa mga asawa, si Lisa, yung mga aso, mga anak, si Tising, sa Lima, ay papaminaw ninyo diba? O sa tanang mga kasatira na to, labi na dito dito sa Asturias, dito sa Tuburan, dito sa Toledo, mga youth, mga pensionan, kanya, dito sa Lapu-Lapu, dito sa kanang Isla? Isla sa Ulango? Oo, Isla sa Ulango, kanya, diha sa ilang Brad Chongspiro. Asa na ilang Brad? Lapu-Lapu, Cordoba. Lapu-Lapu, sa Cordoba, ay pagpaminaw, pagtanaw nila diha. Kanya, nato sa tanan dayon nga atong makaigsunan, labi na yun sa mga tao nga nag-atang nining atong tulumanon, labi na yun sa mga GDL. Gaday, literally. Gaday, literal nga. Nagtanaw ato dyan po mga kaigsunan. Kanya, salamat na sila nga. Magtanaw sila kay basi dahil masabta nila. Correct. Kaya sa kinigtanan, ginawa mo kami pangayog. Salamat ta. Sa ngalan. Kaya, Alright. So, let's go with Danny Cugtas. Sa tanang nakatanaw, Luzon, Visayas ug Mindanao, libot-libot kalibutan. Mayong buntag, depende sa lugar, may adlaw, may gabi, ug tunga sa gabi. Labi na sa mga ato mga igsoon nga kanunay nagsunod dining tulunon Standpoint nga gipangulahan sa among sekretarya sa usa ka kapunungan, Brother Jong Chua. No, unya labi na gyud sa mga tawo nga usahay kami moy atngan sa among programa ug unsay among iistorya ila ni pagaton niya para madaot ang among imahe, wa mo focus sa among isyu kundi i-focus kung unsay among kasipanan sa pagpanabi. Tama. Pero bisan pa niini tanan, nagpasalamat mo sa Dios nga buhi. Wa kasi mo agi kamatayon bisan usa ka kudlit lang sa minuto. Hangtod karon siya buhi umoy among gilagaran ining among panahon karon. Kajong. Alright, thank you. So ako di ay magpasalamat dahil ko sa akong gipuy-an ato ang last few months kay ang isa so man istorya ha kay basig mapakantani. Magpasalamat na lang ko sa Police Precinct number 3 diha sa Basak, Mandawi. Salamat sir sa inyong kaayo kay ang akong laptop, cellphone ug phone sa katre di kawat na retrieve. Pero nabawi Gyud tanan. Praise the Lord. Oh, salamat tayo sa Police Precinct 3 sa Basak, Lapu-Lapu. Thank you sir. So sa dili pa ta magsugod o di pa ta magdugay-dugay. Diretso na ta kay. Doon ako'y pangutana nimo, Brad Danny Cugtas. Ay, unahan ako si Jekyo. Siyempre. Kay murag importante ni. Hmm. Siya CFD pero wala niya dala yang pagka CFD dire. Again, karon na to ha kay ano,
naataon tay tagsa-tagsa nga mga opinyon, mga desisyon, baruganan. Isang pagsakop ka na nga grupo na agad ta dili man malikay dani, di ba naman tay kagawasan? Yes. Project yun na tay kagawasan. Oy dili ta Tay kinahanglan freedom. lokomon lang sa ato ang opinion tungod kay naibalaod. Pwede man ta ma-express kay kung inana man galing, aw di na lang ta maghuna-huna. Kung atay kagawasan di na lang ta maghuna-huna. So, Brad JQ na ko'y pangutana. Oh, sama. Nakadungog ba ka ato ang sa mga istorya o nakabasa ba ka sa post nga ipa-ceasefire kuno ang sa may ceasefire to no? Ang topic sa God died literally or topic sa God cannot die or doktrina parte sa pagka-Diyos ni Kristo o doktrina parte sa dugma parte sa Dios nga usa ka Dios tulo ka persona unsa gid nang ceasefire ya JQ? Wa kay ko kasabot. Mismo ako, Bredzong, wala yung pagsabot yung ipag-ingon nga ceasefire, kaya ang ilang yung gingon, nga pangunong wala mga post diya sa atong kuan, diya sa social media, ipangunong lang ng mga itungod ng itawag na itong ilang issue ba, na itungod ng God died, kanya karon muna nga, hasta ako nakapangutan na, kana arabag yun may atong unong, o ang kanang ang Diyos nga dili mamatay i-appeal sa nato kay ang isamuto rin na nga dili na i-post ang mga kuan itong gunang issue may tungkol sa God died kaya karon ang issue may tungkol sa God cannot die apilon sa nato madahag rasada kining ang Diyos nga dili mamatay madahag rasada hindi mo itinuod nga atong gituuan diha sa atong pagkakatoliko. Oh, bisan pa gani, dili sa mga Katoliko. Nagtuod yun sila nga kini siya, maugit ang matuod nga pagtulunan ng Diyos di mamatay. Correct. Pero, may buong po na kung kana mo ilang i-appeal pag kanang ceasefire nga dili na ta magisgot sa pagkamatuoran nga mao ang kanang pagtuon na nga ang Diyos way kamatayon. Murag, di angay na to, di angay na to. Ano man, tungkol kayo maunay kamatuoran. Ang kana noong atong giligdan, maunay atong nunungon. Kana sama nang naglibo kita, nga nung nag-ingon din sila nga ang Diyos namatay. Kunya, pangutanaw na to, ang Diyos mamatay ba o dili? Kanang Trinity. So dili mamatay. Kunya, mauma na siya ang Trinity, ang sika divine person mo na, uni adto dito sa ni ambit o tuhanong kinasiya. Kaya karon, namatay naman lang di ibis. Moingon tayo ang Diyos di mamatay. O yun kayo. O niya, moingon. Niya, iligtaw daon. Moingon sa nga. Ang sikang di Pipiso na mo ay namatay. Uy, ano siya ko nang kuha na nga. Usa ka man ang sila sa pagka-Diyos. Mabitaw nga ako libo kay ito ni John Chua. Nga, moingon nilang ceasefire. Huwag ko kasabot. Mabitaw, sige lang yapon ko. Aning ko ante. Naglibog pa ko pero ugma. Kanang Domingo man, mag-meeting man ang atong mga BOS o nakip na atong presidente, atong si Bradshaw Fernandez, ugma mo klaruhon yun din ato kay kas magkakaroon, dili pa kay klaro kay ang ako ang ipasupot na ko diya sa kuan kanang mga atong mga report diya sa atong social media, may tungod man sa ang Diyos di mamatay. Sa to pa mao na akong gikuan, di wa pa ko kaklaro kung anong ilang giingon nga unsa man ceasefire kanang ceasefire sa Dito mo ceasefire, Jeep, kaya kita bala. daghanan ng kitag bala diri ceasefire na nung Sila dapat mo ceasefire, gawa hutan nagbala. oh mara di sila kaya nga karon kita may kuan din Cebu unya sa to pa sila dito sige lang pwede nagsigihon nila nga to ano man wa man sila ingna dito sa ilang Archbishop dito. Sila nag-ingon kita, unangon. Archbishop dito, wa man ingon ka. Kay wa pa man ko kaklaroan eh. Basta kung wa na sila ingna dito sa ilang Archbishop nila dito, pwede na silang magsigig atake na to. Kay di pwede ni sa Cebu, ingna man ta. Di ba? Di ato pa, unfair kayo. Correct. Kung panalitan sila dito, kay ang ilang Archbishop tira. Kanya nga rin ito, ang Diyos noon nga di mamatay. At yung ceasefire noon, mao na nga galibog ko ani kung sa ning ceasefire sa kana ba may tungod ning God o may tungod ba sa kana ang Diyos dili mamatay kanang God kanang always alive pa. Mao na diha siya. Pero pero ugma maklaro na gid ni kay si Besok na may atong
atong kung anong ano Sundot. speaker ba? Oh, mara na akong Pero ikatubag. GQ na ko'y pangutana. Kung pananglitan mingon sila GQ nga i-ceasefire ang panudlo nga maghisgot anang ang Dios patay o ang Dios buhi. Unsay mong ikatubag ana? Naba kay Mura di ko ka, mura dili katuan ang Diyos nga buhi noon. Ipasispayan. I-appeal noon o dili na ipasangyaw. Ang kayo buot ipasabot ana nga is-inspire kay muhunong ta ang isluha kanang God died. Kana tingali. Pero kanang God cannot die. Dili mo na Dili alam na mas kanang nahulog. takatawan. Pero kanang diha diharang na nila wa pong nama. pwede ba rin na GQ nga kung maghisgot og topic nga Dios dili malikayan ba nang Di kita kalikay labi na mag-isgot sa pagka-Diyos Oo. ni Kristo. Kanang atong topic nga katagaan tag topic nga pasultihon ta may tungod sa Christology. Pero napagkala nga ma-appeal din na nato isgot nga ang iyang pagpakatawa din niya sa yuta. Sa iyang pag-ambit o tawanong kinaiya. Mabita na ngayon po kung ang Diyos di ay muambit o tawanong kinaiya. O nga, daan na ni nga way kamatayon. Kamatay. Inig-ambit mo niya ang tawanong kinaiya. Mamatay na eh. Kato iyang giambit, doon ay kamatayon. Ini kamatay ato, maapil noon sa kamatay noon, inambit raman ko niya. Mo na diya nga di ko masugot ana nga ang Diyos patyo. Mo na diya niya. Mo na nga kung di barugan, pagkamatiyan ko na. Mo na diya nga. Ayaw sa Jeep, ayaw kay manyapo Oh, ko. naginawa ng trabaho tungod ana? Oh, mo na yun. Gusto yun nga pagkasulti. Kaya nga naman, alam mo matay siya biti tag-iya ana. Oh, Siya biti tag-iya sa itong kinabuhi. correct. Kaya kung iya kung patiyog tumod kay Uy, on sa ta. niya. Oh. Aw, okay ba mo? Basta tinuod, tungod sa kung nakong pagtuon niya, sa tungod sa kung nakong gugma niya, mao nang sugot ko paksyon. Bahala na magtinong. Daghang salamat. Alright. By the way, thank you di ay sa nagtanaw ron si Jeffrey B. Amaba. Shout out bro, God cannot die. Yes, Jeffrey. Oy, nakabasa na mo kasi mong post, Jeffrey ha. Murag oh, murag negative. Negative na. Murag na negative ba? Ay something. Oh, Jeffrey, ato lang tayo question. Basig na lang ko na sa'yo pagbasa. Basta nakabasa ko. Hi to bro, Eman Empanado. Man, kumusta na ka? Kumusta ang Korea? Tugnaw paghagyapon? Ay pagpaminaw niya, pagtanaw. Yes, Eman. Ruel Tio, ang gawin niyo mga kapatid, sumunod kayo sa magisterium at otoridad ng simbahan. Huwag yung gusto nyo lang na paninindigan dahil lalabas maging heretiko na kayo sa simbahan. Akayin nyo si Bro Sok na tatanggapin ang katuruan ng simbahan. Huwag kayo gumawa ng ibang doktrina. Nakoy gamay tubag. May sagot ako sa iyo, Ruel Tio. Yung God died in His human nature only. Aling dogma sa simbahan na against yan. Or aling dogma sa simbahan na nagsasabing God did not die in His human nature. Pag may maibigay ka sa akin na God did not die in His human nature, Mr. Tio, tama ka. Pag wala kang maibigay, ay sinungaling ka. Hindi ka nagbabasa. Kayo ang hindi ng sa magisterium. Oh, okay, magtungkol ka sa magisterium. Kiniamutan na kay Sulti. Tagalog siya. Naanin sa magisterium. Yung God died in His human nature, wala yan sa dugma. Ang kanang God died literally. Wala sa sa dugma. dugma. Wala. Ang amo. Hindi tayo makakita sa dugma. Ang aming pagpamantalay. Wala panta. Oh. Sir, kulit Sa Diyos, yun ang totoo sa magisterium yun. Nasa magisterium, nasa fundamental sa Catholic dogma. Yung God died, literally, wala yun. So kayo ang hindi nagtuturo. Correct. Tagalog na ha? Ang katotohanan. Tagalog na. Dapat makinig kayo kay Jeffrey. Correct. Naikingon si Jeffrey. Ako ra sila gishoot sa bulsa. Hahaha, sila Father Darwin. So ako gipasabot. Hehehe. Alright. Mali ang tanong. Oy! Ruel, ang tanong, kung ayaw mong sagutin, magiging mali. Yun ang katuwiran mo. Pero kung ang tanong, kaya mong sagutin,
ay hindi mali ang tanong. Kasi every question entails an answer whether you think it's right or wrong, misleading or hindi. Ikaw taga-Ruel Tio. Siri Orimor is watching. Oy, ang sa BOG. Salamat sa pagtanaw. So, next na to is kang Dani Kugtas. Nakoy pangutan na sa imo, Dan. Yes. Nakadungog man gid ta no katong pari sa Bohol nga ang pangalan Darwin Gitgano. Katong pari sa Bohol. Naingon siya nga sa basig na sayop ko ha, pero naman sa video nga sa una wa pa dito gi-officialize. Nya karon kay gi-officialize naman, gi-agreehan pa ni kinsang Archbishop diha ug pari nga nag-confirm. So sa iyang gi-mention duha or tulo ang nag-confirm ato nga insakto 100%. So, sa una, wala pa. Matod niya. So, karon na. So, unsay mong kasulti na, Dan? Kung mag-isgot ta Sige lang, Dan, kay Murag. CBCP. Kay Mike Extra. CBCP ang mo'y iyang himong sukuranan sa rason nga igo na siya ni palo sa statement sa CBCP. Pasabot ba nga doon na katungod karon ang CBCP nga mo deklarar wala og sama sa magisterium ba nga ang deklara nga ang mga kadagkuan sa simbahan unsa man ang kadagkuan sa simbahan Bradyong, di ba cardinal or mga College of Cardinals, unya Santo Papa, or in short, selected bishops. Dili tanang bishops. So mao na nga sa ato pa kay nag-agad karon pa man ni gawas ang isyu ha. Sa ato pa ato pangutana nga ang CBCP na mo ni mag-agad karon ang mag-agad Dan, kailangan ka Tagalog, okay ra nimo? Tagalog? Oh? Dahil ako kita Tagalog kay kasi mahirapan tayo sa pagsalita ng Mahirapan Tagalog. sa kalisod. Bisaya lang, problema na sila kung hindi makatinting si Kuano, magtanong lang kayo kung anong ibig sabihin sa akin salita. Di ba? So mao na ipangutan na to ba, kinsa naman ron atong unahon paglantaw. Nga diin, ang mga dagko sa simbahan una ni, ang kardinal o sa Papa. So, kanang magisterium Bradyong, di kan gina sa kaupungan sa kadagkuan simbahan. Kaya kanang CBCP, urag diri na sa Pilipinas. Mingon siya nga, nagsunod na siya sa statement sa CBCP, pasabot nga karon pala na di ay nga hitabo. Kaniya to wala di na. Uy. So, Diba? base sa masabtan na to, no? Base sa masabtan na to. Siya nga, sa una wala pa. Karon bang yung officialize to, wala sa una. So mao lagi na pangutan na to ba kani nagkadako mo kuning isyu may tungod aning lalis gani atong sakyan tong ingon ni Marjo nga dunay nay mando kuno sa duha ka obispo nga pangunungon na ang i-discuss ning gaday literally wa man ta magisgat na ilang man ang tudlo nya ato lang gitubag ato gisaga nga kining ilang gingon nga ang Dios namatay gayod wa man as Biblia ambot og kinis basisteryo ba naa na sa kining sisisi o uban pa. Pero kung atong tanaw ng Biblia nasa Roma 1:23 si San Pablo na naging siya nga ang Dios way kamatayon. Nya kung si Father Darwin nituon San Pablo, kung di mo i-check ang Diyos San Pablo, pangutan na rin ko Father Darwin. Nituon ba ka sa 1:23 Roma? San Pablo man nagingon, pare man na. Ningon siya nga ang Dios way kamatayon. Nya kung imo nang supakon Brad Father Darwin Gitgano, kung si San Pablo ningon ang Dios way kamatayon, nya ingon ka namatay jud, dili ka tinuod nga pare. Kaya tinuod nga pare, wa gyud magisgot nga ang Dios namatay. Wala. Si San Pablo ug uban pa mga apostol sa Biblia, kung imong tanaw diha, wa gyud sila gitudlo, wa sila wali, wa bersikulo kapitulo nga nagisgot sila ang Dios namatay. Naay namatay diha, pero ang ilang giingon sa tawhanon, dili is pagka Dios. Kung ang imong giwali karon ang Dios namatay, aber tagay ko usa ka bersikulo sa Biblia nga nagisgot, usa ka apostoles nga ang Dios namatay. Kay ludhan tikaw. Pero kung mugamit ka og rason, ayaw kong tagay rason. Ang ako, litra por litra, kita sa Biblia nga dunay usa ka apostoles, kaya inyo, gada literally ko na. Wanay kinahanglan nga, murason pa ka kay, kung imo nabisod, ang Dios namatay gayon. So, ang Dios namatay gayon, kinsa ang apostoles na nag-ingon nga ang Dios namatay gayon? Ya, kung muingon ka, Father Darwin, pare ka, tagaan ka katungo sa Ginoo kay pare ka, nga ako pangutanan nimo, kanabang imong pagwaling ang Dios namatay gayon, naa ba na sa Biblia makita? Mabasa ba nato nga dunay usa ka apostol nga ingon ang Dios namatay gayon? Kay kung duna kay makita nga ang Dios namatay gyud kung kinsang apostol, gas may balita Biblia nga nag-ingon na si Joel, si Jeffrey, ako, di lang tayo tagay mo tubag Sir John, mo surrender na ta. Pero waman, yang ilang gayon karon ceasefire. Dili may angay nimong kami punungan niyo, kamoy angay mo hunungan inyong sinurambaw nga pagsangyaw nga ang Dios namatay. Kaya nga mo dili, ang Diyos buhi sa kanunay.
Mao bitay gisangyaw na mo ang Dios buhis kanunay kay kanang Dios nga buhis kanunay mao na siya ang Dios nga among dad-an sa mga tao nga gusto maghinusol, nga gustong maluwas. Kay kun mga tao dad-on mo sa Dios patay. So pagluwas na patay man Dios na. Mao na Father Darwin, bisan sa imong pagkapari ni tao respeto mi. Pero tungod kay debater ka, kami sab debater, nagtrukis ta sa ato pagka-debater, dili tungod sa pagkapari nimo. Ha? Kung sa imong pagkapari, atong gamit ang Biblia, why pare is Biblia? Nga nag-ingon nga ang Diyos namatay. Kung musupak ka sa mga pare, balihon na mo, kamo tayo iris. Kaya mingon mo kami ni supak sa magisterium. Supak mi. Kay lagi, wala namin magamit anang usa na sisisidya. Ya, amo sa balihon. Kung naritas Biblia, kung doon na kay kauban niyang apostol, bisang kinsa niyang apostol nga gisgutan sa Biblia, doon na kay matumbok nga nag-ingon nga ang Diyos namatay kayo, pildi mi. Kinaam na kay kauban niya, kinsa may musukol sa mga apostol, sa labaw man sa mga pare. Niya, mga pare diha, sa mga pare, ang mga pare nga apostoles diha, sama sa San Pedro nga gibilhan sa katungdanan, wa man mag-ingon nga ang Diyos namatay. Wala. Correct. Kung doon na gisgutan namatay diha, ningon sa San Pedro, 1 Pedro 3:18, namatay siya sa tawhanon nga kinaya. Wa gingon sa San Pedro nga namatay sa iyang pagka-Dios. Kay kung doon ay mabasa diha nga namatay ang iyang pagka-Dios, pildi gapon mi. Pero wa gani kamoy pildi. Ano man? Wa may mabasa. Inyo imo ra mapagsabot. Nya gamito ng pinadayag nga ningon si Kristo, namatay ako ug nabuhi. Ang iya man ang pagkatao gipasabot diha. Naman na sa Juan 2:19. Nga ningon si Kristo, patya kining lawasa. Kaya sa tuo kadlaw buhion ko kini. Mao na gipasabot sa pinadayag. Mao na giyos pinadayag nga namatay ako apan karon nabuhi. Kay naana sa Juan 2:19 nga ningon si Kristo, humani yo patyo ni lawasa sa tuo kadlaw buhion ko ni. Nya ningon sa San Juan, usa may ingon sa San Juan, Juan 2:21, ang namatay mao ang lawas ni Kristo. Sa ato pa si Christ sa iyang pagka-Dios, wa mamatay kundi ang namatay ang iyang tawhanon. Radyo. Correct. Thank you. So, naatay basahon, no? Kay murag gisupak man siya ninyo Daniel, Adjekyo. Si Roel Tio, mali ang pahayag. Sa to, dera. God died His human flesh. Walang tutol ang simbahan dyan. Uy, basahin mo na lang yung Council of Trent. Roel Tio, oy, ang andon, hindi nga, He died in a human flesh. Human nature man nakasulat doon, bakit mo papapalitan? Council of Trent ang sinabi ko, ha? Oh, bakit mo papapalitan? Gusto mo talaga ng palit-palitan? Agoy, palit-palitan o panit-palitan? Pinalitan. Yeah, ang isyo ay ang God died literally man. Pinaghiwalay niyo man. Tanong, sumusunod ba kayo sa pinalabas na letter ng CBCP? Mas mataas. Hoy, kana Mr. Tio, sa dili pa ka maghisgot anang letter CBCP, sabtasa. Unawain mo muna, intindihin mo. Basahin mo ng maigi bago mo sabihin, ay tama to. Yes, I do. Ba? Pwede mag-isip-isip ka muna? Yes, I do. Bago ka magsabing yes, I do, sama ng kasabi ko, unawain mo muna ng maayos. Tingnan mo yung mga turo ng simbahan, yung mga na-officialize noon. Hindi yung sabing officialize ngayon, no? Yung mag-officialize na pala ngayon, CBCP lang. Tapos teaching of the entire Catholic Church, CBCP lang ang mag-officialize, hindi ang Santo Papa. Isip-isip nga. Ayaw nyo kasi mapagsabihan na mali kayo. Diba? Only statement of CFFD Cebu, God died in His human nature. Only, bigyan nyo kami ng dogma na hindi God died in His human nature. At may only pa. Pare nyo nga, si Darwin Gitgano, sinabi pa yung only. Kung wala kayong issue dyan, wag nyo kami, ay nyo po ninyo birahe sa lauban ninyong mga dokumento. Di mo dawat anong CBCP. Yes, I do. Klaro anang dagag sayo. Sanya Amisala, hi. Kunya ikaw pugtong. Pare pud ka. Pagtong. Oh, Benjamin S. Segada. Pinadayag, Ono 18-19, I am the living one. Huy, ang issue din nga, I am the living one died in his human nature, or I am the living one died literally.
God, oy, ihilig ko talaga palit-palit ng termino. Lilipat para makalusot. Ang living one, unsa man na, buhi pa na. Oh, Uy, living one buhi niya, patay mo galing ng inyo. Dito rin ka, I was dead. Kaya naman dito sumpay, I was dead. Ang issue, God died literally. Hindi issue nga hindi issue ang the author of life died literally. Or, the living one died literally. Ang issue, God died. Ang hilig niyo. Council of Trent, hindi nga gumamit ng the divine person, in the strictest truth, the divine person died. Hindi nga gumamit ng termino na yan. Bakit? Hindi nila alam ang divine person? Hindi ba nila alam na yung divine person ang namatay? Base sa turo din ninyo? Hindi nila alam yan? Kayo lang may alam? Alam nila. akala niyo Pero ang ginamit may nila utak. na termino, God! Noon, God, ano sila? God died literally. Wala pa ng divine person died literally. Sa mga may alam sa history nitong issue na to, bago lang yung divine person died literally. God lang sila noon. Hanggang 2020 isang pa. pare nagsabi, pag magsabi daw na died in its human nature only, isang malaking kahangalan. Uy, si Abby Arganyosa nagsabi niyan. Ngayon siguro unti-unti nilang nakita ba, uy, may Council of Trent pala? Noon, ayaw nila niyan. Kasi in his human nature only, ay kalukuhan yan. Ngayon, alin ba mas nauna? Yung Council of Trent o yung isinilang si Abby Arganyosa? O yun. So meron silang evolution dahil gabago-bago. Anyway, so aron dili ta madugay kaya ang atong wala man suba diri dapita. Na ako isa pangutana Jekyo. Padapin sa taning Dios namatay literal o Dios buhi is kanunay. Na ko nakita nga post dan ba? Unsay imong ika-public ani? Kini mamalandong sa taha mga dato nga mga lidere sa simbahan, mga dagkog kwarta, mga dagkog nadawat nga donasyon padapin sa taha ha. Mga lidere sa simbahan man. Mga Makadawat mo din na sila. kailangan tayo. Oh, mga generous ko naman yung bahay. Oh, gawa sa katong abusado. Oh. So, akong pangutana din ba? Na-share nga picture. Pangutana ko ninyo doon ni JQ. Bukog na lang, pero naapa ang ihang corona. So, isa to siya ka-queen sa unang panahon. I think it was Queen Elizabeth I to siya nga bukog nga picture. O, kinsa ka pa nga queen. Ito na yun. Oh, napay ang corona. Yeah. Ang nagpabilin ang bukog niya wala na lawas murag nadugta niya ibalhin nila sa pila to'y kantidad nga milyones nga lungon Lungon. ibalhin lang pero wala ding lawas ang katong naiunod bukog na lang ang corona ang sinina Ang unod wala na pero wala na nakagitap kunya ang isa dan Jikyo kay dakong posisyon sa gobyerno murag general gito kay napaman iyang di mo na beren sa tawag nang kalo gani nalimot ko ana kanang kalo nila ba General, ang yung uniforme naapa Ayan, nameplate na pa. o naapa yung nameplate pero bukog na gyapon. So unsay imong ika-istorya ana JK Ordani nganong murag na viral man aron Pero ilan ba kanang doon na Mas mabuhay nilang mga doon na yung mga metal, no? Like sa crown. Sama sa ingon nga urag prinsesa padadaan sa unang panahon na kung doon na yung mamatay, padadaan mga mahalong nga butang ba timaan sa iyang pagkaunsa siya. So, kung ari po na ito i-repair sa Ginoo ba? Kaya kanang imong giingon mura doon ay mga lawom nga pagsabot nga doon ay mga butang nga nikuyog apan dili matata sama sa unod. Like Jesus Christ sa iyang pagkadios pwede siya mukuyog nga tuslubnganan. Pero wa magpasabot nga ni apil pagkamatay ang iyang pagkadios ni atong iyang gikuyugan. Like sa iyang lawas, no? Iyang lawas ipatay tapos ginubong. Dahil nangutana dayon nga sa diha nga ang Dios na ipatay pinaagi sa iyang lawas namatay bang iyang pagkadios? Ang tubaga na mukuyog sa lubnganan, mukuyog sa kamatayon pero dili mamatay. Kaya musabay lang ba? Pero dili siya mahasama ni atong lawas nun nga madugta. Sama nag-ingon Berjong nga dunay lawas, niya bukog na lang kung katong mga metal timaan sa usa iyang posisyon ay pasabot nga ang atong unod nun nga bahin sa atong lawas matata, mawagtang pero ang gitaptan sa atong unod dili gina matata. Pero mabot kay panahon nga mawagtang kun na kay maabog man na Berjong. Pero ang kadto mga metal dugay panahon bulungtad og pila ka tuig. Labi nag mga gold to.
katong crown. Oh. Di ginamata-ata kay gold na siya. Mora po na ang kining kinabuhi sa atong Ginoong Kristo nga sa iyang pagkatao natata ang iyang lawas pero Ay, gamahanan mo wala siya. siya natatoy. Di ang lawas ba? Amay ingon na murag gidagmalan ba? Wala Gidagmalan natata. pero Wala natata. gibuhi Correction, siya balik. guys, Correction, correction. correction. Wala matata. Namatay, namatay Wala gid pa pero wa correction. maapil ang iyang pagka-Dios. Kay matud pa nimo Bra Jong, kay sa gitun-an sa tuwa nga ang kiniya ni Kristo duha. Kinias pagkatao, kinias pagka-Dios. Ug kining kinias pa Dios, mulungtad ug way kamatayon. Pero ang kinias pagkatao niya, dili mulungtad apan karon lungtad na. Ano naman, nabuhi naman ang iyang lawas. Correct. Takto, agree ko na. Thank you. Para ako, kanang mga di-post diya nga sama ng naslungono niya. Ikaot, kanya, ang nabili na lang, Ibalik pag Kana- mahalon, mas mahalon pa. o ang mga mahalon nga mga butang, mo lang nabilin. Kay ang tao, matapos man siya. Madugta di siya, mahanaw siya. Mo na gitawag bitaw nga kung mamatay na gani ang usa ka tao, katapusan na niya. Pero ang iyang kalag, ang iyang kalag, dili gyud matapos nga naman. Tungod kay mo man ay sinutan, mao man ay mo kung ato siya ibutang sa Pirno. sa impierno, siya ay makaampon sa kasakitan. Dili kalag nga nibuwag sa lawas. Correct. O niya, kining ang kalag kay wag may kamatayon, kung ato sa siya sa langit ibutang, tuwa sa dito ang kalipay nga wa say katapusan, kay di man siya mamatay. Kay kung mamatay pa ang iyang kalipay, kuan doon ay katapusan. Kasi may Mao hukom na kayo. nga kay wa may katapusan ang usa ka kalag. Mao na nga bisan asa siya, may impierno man siya o malangit pa, wa gyud ay katapusan ang iyang pag-antos dito sa kuan sa impierno, kung malangit siya, wa say katapusan nga kalipay. Mao na, unya wa manggali ni mamatay. Ha? Ang kalag, ha? Ang kalag sa usa ka tawo, di man gyud mamatay. Kung siya pa ka ang Dios nga nianggi pagtawhanong kinaiya, mao ginaisun No, no. na to Kung sa atong essence ba? utok, ha? Mao ginaisun sa atong utok nga ang mga butang, ha? Ang mga butang nga hinimo sa Dios nga mga butang nga dili makita, wala man na katapusan. Asa mabasa naa na sa 2 Corinto 4:18 nag-ingon diha nga mga butang nga dili makita way katapusan. Unya ang Dios mo ay naghimo ning tanan kini mga butang nga di makita. Unya way katapusan. Siya hinon nga naghimo ani. Doon lang may katapusan ni Noo. Lupig sa siya hinimo nga mga butang nga di makita way katapusan. Ilang na panos na sikyo. Nakatapusan, nabalik man. Oh, nibalik man di. Oh, sabi pa, mas maayo pa tang iyang binuhat kay wa gyud maunsa. Dahil siya nun naunsa o na nibalik lang. Mo na diha nga bisag nibalik, wa na dili gyud na may tabok nga mubalik ano man kay daan na siya dili maunsa. Pareha sa gutan sa kalag sa tao, daan na nang di maunsa. Maunsa na lang ang iyang lawas kaya ang kalag. Di gyud maunsa mga kaigsunan. Correct. Mo na diha niya ang Dios pakahat. Mo na diha nga usa ka panamastamas ang inyong gibuhat ngadto sa Dios. Correct. Ang atong gimahal. Naghatag na Dako na gisulto sa Dios. Dako mo ni naghatag na Dapat sila paunungon. Kay gisulto nila si Dios. Spire na yun. Ano si Spire man ang Dios nga uway katapusan. Kana nung namatay noon dili si Spire. Kinsa kay nagkuan kang Adam ato ba? Nagpiit kang Adam no? Oron sa baka nag-message ni Mao Adam. nga mag-uul kong maguna-una nga kung i-appeal gani mo idasratsada ang kanang ang Dios nga way kamatayon i-appeal nimo uy diratsada nimo tungod lang ang nay panudlo nga ang Dios namatay nga dili na ta magisgot anang kanang matuod nga gitudlo sa simbahan nga ang Dios way kamatayon mo nang subok kay palandungon. Mana nga Di para pa. na to yun dili angay kung gitara di rin ma-inspire ang tatong angay yun tatong Tatong patay. nadas kagugot kung sa may nakadas kagugot ani kanang mo ingon ang Diyos namatay mo ni Literal. nagkabahin ka Namatay literal. oo nagkabahin ka Sila Ang mo'y Diyos dapat namatay, paunungon. literal yun Dili Kaya kita. ang literal dili naman na angay kanang muhatag ng rason kunya maghimo patagdag ang mga katarungan nga nung nagngala na siya gaday daghan kay katarungan niya literal magana nga nung daghan man kayo ang mga rason natong gamiton para lang yun mo mulungtan nga ito pagkadahid gadahid literal mo na diyan niya kunya literal magana nga nung taas pa man kayo atong mga
mga komentaryo diya mga unsay pamaagi na Itoy-toy pa. aron lang yun muto mga aljo kamatay Tuyonan pa yun. uy perting panguy Simple kasi Biblia. makita gay nga ang Diyos namatay sa way literal o ka Diyos namatay nga mga literal diha mo diha nga sige lang mo panguy ang inyong pangitaata kuy-kuyo ni lumayo kanang yawa mo ni atong paksyon mo ni pangitaan ato panguy-kuyo na nato diha og unsa ni yawa namatay ba kay kung ang yawa wa mamatay unya ang Diyos namatay hay may pildiana mo ni akong pangutana hay may pildiana ang yawa wa mamatay ang Diyos namatay Wa di sila magwali Bridget, mga yawa namatay. wa di sila ang yawa no di yun nila inyong nga namatay ano man inyo nang kaabil inyo ng amo o na diya nga din ko musugot unta na muingon ninyo nga kamo iya siya wa ano man tungod inyo mo kong gidapigan kung ano Yawa. maingon na lang ko na anong gidapig mo siya wa ang yawa wa man mamatay ha nya ang Diyos inyo patyon namatay nya nindot ang paminaw Pati. usala ka pa na mas tamas ngadto sa atong gimahal ngadto sa atong gihigugma usala ka pa na mas tamas Ay, gilakdip. wala diha Ayaw, Alright, so thank you JQ no. Sumog naglawom naman gid ang ato ang pandiring. So Danny, how about you? Unsa mo ikasulti? Una, pura og ato ning hangyo nga dili kami dapat munong. Kaya nga mong Dios, wa may gimag migwali nga ang Dios namatay. Una hangtod karon nagpabilin migwali nga ang Dios buhi, iwa ginamamatay. Ang dapat paunungon radyo sila. Correct. Kay sila nga nagwali nga ang Dios namatay, ngilad ug insulto na sa Dios. Nga sa ilang pag-ingon nga ang Dios namatay, bisag usa ka minuto, segundo Dios dili gid mamatay. Wala ang dapat paunungon sila gyud kay sila kauban ni adto mga tao nga diin kaninguha nga mamatay ang atong Ginoo. Mo punoy plano sa yawa kani adto nga ang Ginoo iya nga gustong mawa kay gusto siya mupuli iya patyon ba? Kaya sa diyang mamatay ang Ginoo, mamatay ang Dios, mupuli man sa Lucifer. Ya karon gani ay buungta. Kay wa gyud sila mogingon nga ang yawa wa gyud sila magwali ang yawa namatay. Ang Dios no hinuon mo ay nagbuhat anang anghel nga diin naghimong yawa mo nagsigigwali nila nga mamatay para mupuli ng ilang amahan. Alright, so thank you so much no sa di ka ta magdugay ani kay murag wala gyud gyud diri ang suga tuwa dos mga kanto. So any last message Jeffrey Kelyosa? Tapos na mensahe mga kaigsunan nga adi lang nato kanang panon ba adi lang ta mo criticize Mario sa CFD Cebu kay nagtuong mo nga sipiat yun ang CFD Cebu sa panudlo pero basig yung tao ni sa magisterium nga mong di panabi naana sa magisterium ya ka mo may maingon nga wa sa magisterium mas angin niyo pa dihang gituan nga ang Diyos namatay wa gyud sa magisterium gyud nga ang Diyos namatay literally wa gyud kita na mao na nga Bago. ako CCP. nga ugma kuwara ba Domingo Nimba adlaw ta. sa Ginoo nimba gyud ang tanan daghang salamat maayong gabi kaning tanan And Danny Cogtas. Duha ka si FD karon naglalis may tungod anay maong isyu. Now, hinugtuki og palandungan niyo hamay dako natong kalipay. Si FD nga nagwali nga ang Dios buhi ang tud karon ug si FD nga nagwali ang Dios namatay. Pili lang mo ana. Alright, so thank you Danny. So from here, mura po niyo kong last message. Kung or huminto na kayo sa mga false accusation, lalo na si Darwin Gitgano, pari ka pa naman, ewan ko lang ha, sana hindi ka nakakuha ng traits or characteristics sa mga nakinkwentro mong mga demons. Kasi nag-aakusa ka. The CFD Cebu, the only CFD Cebu, ang official stand nila, God died in His human nature only. Kung may maibigay kayo sa amin na dokumento na ang pagsabihing God died in His human nature only ay heretical, yun ha? Hindi approve ng CBCP, hindi approve ng sa magisterium, Pope and the bishops, yung God died in His human nature, yan. Papanig kami sa inyo. Kung wala. So wag nyo stop accusing us of God died literally because we do not
believe in your God drive literally. Usbon ako. Stop accusing us for God sa God drive literally kung hindi namin tatanggapin ang stop accusing us sa God drive figuratively kung hindi namin tatanggapin yung ano ninyo, God died literally. Sabi ni kinsa ganito, katubang katunta kong kaatbang. Siya nga di man mumutuoan ng God died literally, God died figurative din mo. Gabuot-buot. Apa rin ba? Dili katong isa. Mamugos ba? Kamo na lang kaamag kami para kamo imong akusahan. Busa, please stop. Ya mga follower ba gid aning Darwin Gitgano ay porte gabagteng dalunggan ba? Uy, wag may batasan sa pare. Dako kong batasan nga gihatan sa pare. Labi na akatong pare nga tarong. Wa ko na ingon nga dautan siya. Katong makita gid nako ba? Maalagaron, dili hambugiro og uban pa. Number 1, I will promote Father Pipoy Kabatingan. Grabe ka simple, JQ. Kabatingan. Grabe. As in, simple na nga pare. Sa ako na nilan. Di pa na akong kwarta. Ambot kung nabaka na sila kong savings. Ang uban, no comments. Millions ni ko. Oh. No comment. Kanis Father Pipoy Kabatingan, pila na ba kay kwarta anis bangko? Kuya mo to ba? Mamatay mo ang inyong sutana, di ninyo na mabitbit. Di ninyo na mabitbit. So, dili lang siguro taman, mawag yung takang DC Cogtas sa closing prayer. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo, langit no Amahan, salamat kayo sa imong grasya nga imong gihatag matag usa kanamo labi na sa pagpanabot nga ikaw tinubdan sa tanang kaalam ug kahibalo. Salamat o Dios. Bisan sa among mga daghang mga sulira problema nga giatubang pero kitagaan mi kalig-on nga pagpadayon sa pagpangalagad. Bisan kami dunay mga kasipanan pero wa ka mubiya kanamo o Dios. Tungod kay ikaw buhi hangtod sa kanturan ug buhay pag-usap. Kini tanan mo salamatan pinagi ni Kristo imong anak Dios usa kantos kanturan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios, Espiritu Santo. Amen. Okay guys, bye!